Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Kung dili ka ni, mao sa pangunahunan ni Papa Francine lang. Mahala dyan ko. Dodot? Kay nga no, unsa may mong buhaton kuya? Unsa man? Ay, Dodot. Koy daw ha. Nahibaw ko. Nga bisan bata ka pa, pero makasabot ka na kung unsay husto o kung unsay dili. Dili ba? Dili man ko gusto malayo si Papa na mo labi. Lo, lamitibi si Kuya Dodot, Lola. Ay, kining apuha. Si Papa ni mo Francine Ray mo pasabot ninyo sa tanan. Basta gibuhat na usab nako ang angay nga iyang masabtan, isip usa ka amahan. Pagampo lang mong kaluyan mo sa Ginoo. Og dili kay musangpit lang niya kung aduna kamoy panginahanglan. Pagpaduol gayud mo niya sa tanang panahon. Buahan kung aduna may malisod nga mga pagsuway nga inyong masinati sa ngadto-ngadto. Ligoon mo nga mo atubang niini. Karon, Francine, unsa man karon imong nahuna nga nabati nimo si Mama Tansyang. Mahimo bang di lang una ta mag-isgutana, tay ko rin. Sorry. Huwag kay angayan nga magsuri na ako. Kung na may angay nga magsuri. Ako, o dili ikaw. Francine, Kaysa pagkatinuod lang. Mao na yung misantop sa akong hunahuna. Nga man lang gani kumukonsulta ni mo og maayo ba o dili. Mao nga. Sorry, tay ko rin. wasap kay angayan nga pangayuan og sorry na ko, Francine. Kaya nasayod ko kung ngano nakahimo ka na. Kana dili tungod kay ang imo lang ko kalingon ang imong gihuna-huna. Kundili kami nga imong pamilya. Nga mahatag di mo ang tanan namong panginahanglan. Salamat. Salamat kay nimo, tay ko rin. Salamat gid kayo sa imong pagsabot nako. Kay kinsa pa man ko di ay like magsinabtanay. Nga usara man ta, di ba? I love you, tay ko rin. Mahal ta kayo ka. Ug ang atong mga anak. Kamu mo labing bililhon kung bahandi nining kalibutan. Kamu nga akong pamilya. Ang rason nga buot ko pang akong mabuhi. Francine. Lingko Dodot, Miles. Yan na di ma. Nagipatawag mi ninyong Papa. Nya, sayo niyong gipasiradan ng tindahan. Itaw mo. Pa, kikulpaan ba ko? May nungdanon lang pakigsultihan si Papa ninyo. Ninyong duha. Yan na di pa. Dili na ka mo laos og larga sa layo pa. Dili namin ni mabiyaan. Ha, papransing? Pa? Francine? Hatagi ko ninyo igo-igong panahon, tay ko rin. Dudot og Miles. Pa? Pa? Francine? Di man
kung unsa may mamahimo og pinal kong desisyon. Dili gid mahiyo yun kini sa akong kagustuhan, kundi para sa inyong kayuhan nga akong pamilya. Timan-in ninyo ka na. Nakaluto na ko para sa atong panihapon, Francine. Manihapon na lang ta. Mas maayo tingali day ko rin nga mga chitang daan o nataman ni hapon. Oo, bitaw. Mas maayo pa tuod. Mausap na ikiingon ni Miles nga mga chikono tangdaan aron kaluyan ta. Mao ba? Aron kuno nga dili minimo piyaan. Hain man ang duha. Kadiyot kay akong tawkon. Murasik na tukan sa akong pagsulti sa kiingon ni Miles. Maayo untag mausap na ang hunahuna ni Francine. Maayo untag Ginoo. Intawon sab ni Miles. Naglaom gid siya nga mausab ang akong hunahuna. Ang Ginoo nay may baon ako. Kung mausab man o dili ang akong desisyon. Domingo man og mapuhon, musayo tag simba sa sawang. Kay sa miaging simana ra ba? Watan ninyo makasimba. Nga, maugiron ta ang angay nga unahon basta Domingo. Hindi ko man og simba pa. Manuroy ta? Bitaw pa. Kay, bukan sang sitang mo makapanuroy. Di ba, makurin? Ha? Oo. O, Dudot. Yay! Manuroy mi! Manuroy ta pa, ma? Kuan. Ambot lang ni Papa ninyo. Kuan, di lang tingali ta manuroy kay sayo pa man kaayo na. First mas sa Domingo man ang atong tambungan. Ay, mga ulit tingali ta ana sa paborito ninyong kananan. Yes! Sa paborito na kong chicken! Ang ako pod sa paborito na kong manok! Manok! Ngayon sa si Miles ka ng manok. In English man na... In English man na chicken. Nabali. Ang chicken day mo in English manok. Sayop ko da. Lagot. Kalang Ikaw manggod. dudot. Mingon ko chicken. Mingon sa kamanok. Sayop lang noon ko. Sayop-sayop noon. Ako din di man ako'y nasayop, ikaw man. Ngangbi. Gusto na mo, ana, ha? Kay nangaon ta. Padayon na mo kaon aron makapahuway. Kay aron makatuog sa tag sayo. Kay manimbara batag sayo ug mapuhon. Nahimuot gid ko sa duha. Murag nagkasinapot. Francine, ano? Wa man. Unsa pay wa man, na seryoso ka man kaayo. Dili manggod. Kuan. May gihunahuna ka? Bitaw. Kanindot kon kanunay tang malipayon. Tibuok pamilya. Francine, Sa pagkatinuod lang day ko rin. Kung may kwarta palang unta ta. Kung paigo palang unta ang atong kita para sa atong panginahanglan. O pag-eskwela po ni Dudot ug Miles ngadto sa high school. Kanindot unta nga dili lang ko malayo ninyo. Francine, unsay?
o sibot mong ipasabot. Nga wa gyud mausap ang imong hunahuna, mao ba? Nga manarbaho ka gyud sa layo, Francine. Ha? Mao ba, Francine? May barog ka. Francine? Francine, asa ka? Francine! Noon sa kadin siyang, huwag ka na makilas kung tingog. Sige gini. Hala, syalan ba, oy? Wala mo kong makailas imong tingog dong rige. Halstory, kayo dong. Sabay tuyo ni mo dong. Wala naman kay ari-ari dito sa tindahan sa sawang. Okay rago ako diha kinaaman mo. Misalig mo ko ninyo. Ang ako lang nga dili ninyo gubo ng akong pagsalig ninyo. Ayo dong, oy. Promise. Dili gid ako gubon. Bahala nag mga guba. Gatingsi kabiya ng siyang. Ay, kumidyo ra to dong rige ha. Ayaw nagkaguol. Sige kagol. Patuyan ka malagyawitin siyang. Muli ko'y lagi na siya usahay, lagi berbida gini mo. Muli ko, salamat dong rige. Namaragid dangat mo din siyang. Magstorya ka tag tinuod, be. Usaman, nagkapanihapon ka na, wapa. Ay, hala, wala pa dong. Kay udto pa man. Ining kagabi na dong. Ay, ni mo din siyang. Bisag muli ko'y kausahay, no? Pero makalingaw ba yapon ka? Ay, katawanan kong naong ninda. Na, mahumam kita ini ron. Ay, ustora na sige pasiaw ni mo, be. May ipangutana ko ni mo. Agon, may pangutana ka dong. Ayaw lamang anang math dong ha. Kay bugo kay ko ng math dong. English lang. English. English pa. Bito dong oy. Jalan do tayo pangutana ni mo. Way nangita na ko diha sud sa pilakadlaw. Nga wa ko makanas tindahan na to, diha sa sawang. Ha? Murgula man dong? Oh, wala. Naade dong oy. Francisco man kuno to siya. Ha? Si Pransing ba ang buot mong ipasabot nga nangita na ko din siyang? Siya ba? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!